Tulod din ng atong santos nga misa, yapil nato sa atong pag-ampo ang atong magkaigsunan nga miuna na kanato. Sila Cornelia, Crisanto, Pedro, Maria, Daisy, May, Agripino, Rosita, Miguel, Ismael, Maximo, Justicia, Alfonso, Marcusa, Joel, Medel, Dennis, Francisco, Anafe, Mario, Gracelyn, Macario, Rodenciana, Susima, Anatalio, Ilioria, Anastasio, Miguel, Joel, Guadalupe, Eugenio Senior, Fernando, Carmelita, Alimpio, Manuela, Dennis, Linwell, Alipio, Dionisio, Indiquita, Oligario, Miralyn, Rosita, Hilaria, Francisco, Pedro Senior, Francia, Primitiva, Vicenta, Juana, Fructusa, Sebastian, Concepcion, Eusebio, Lilianita, Electo, Ireneo, Cristina, Maximo, Paul, Marciano, Santiago Senior, Julieta, Agustin, Teresito, Domingo, Joselito, Jennifer, Pedro, Lia, Victoria, o Santos. Pahulay nga dayon ni hatag kanila og Ginoo. Ay ilang kalag magkalag sa nang nangamatay tungod sa kaluoy sa Dios, mapahulayon ta sa dayon. Usab yapil nato sa atong pag-ampo ang atong makaigsunan nga nagpapasalamaton si Mr. Kenneth Balyar, Mr. Rodolfo Lara, Mr. and Mrs. Vicente Paterna, Mr. Kentley Balyar, Miss Irene Bambi, Tobilag family, Miss Isabel Dizon, Mrs. Charmaine Abrilia, Candace April Don Bisagas, Mr. and Mrs. Pospos, Mr. and Mrs. Kichi Kiao, Mrs. Celidonia Butcon, Mrs. Rita Kiao, Mr. and Mrs. Elmer Butcon, Mrs. Ima Bacarisas, Mr. and Mrs. Edgar Sahol, Mr. and Mrs. Raul Buna, Ayon family, Mr. and Mrs. Joselito Buna, Mr. and Mrs. Mendoza, Timkang family, Mrs. Elena Padicio, Mr. and Mrs. Enriquez, Mrs. Marieta Sahot, Batan and Obianga family, Opling, Vicky, and children, Alana, and of course, ang nagsaulog sa iyang adlaw na tawhan, Reyna Joy Ingho. Padalingin ng takamo sa Ginoo sa kanunay. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya o kalinaw sa Diyos at ang mamahanog ni Jesucristo at ang Ginoo, maanaa kaninyo. Mga igsuot, paglulusod kita sa atong mga sala, ang maandam kita alang sa pagsaulog ni Santos nga Misa.
Kaluyan ng takita sa Diyos nga makagagahon sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dahil ng takita niya, ngadto sa kinabuhi dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, kinabuhi sa mga magtuto, himaya sa mga mapausanon, o kabulahanan sa mga matarong, pataling-huli nga mapuwangon ng mga pamilya sa mga nagsampit kanimo. Aron kami nga gihidlaw sa mga saad sa imong kamanggihatano, matagpaw ta kanunay sa imong kapuhong. Kini nga mong gipangayo, pinaagi sa Ginoong Jesucristo imong anak, nga buli ug hariwan kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahamuray. Kinutlogikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang pulong sa Diyos nagpadayong pagkailan. Si Bernabe o si Saulo nakatapos sa ilang misyon ug namalik sila gikan sa Jerusalem dala si Juan Marcos. Sa simbahan sa Antioquia, dihay mga propeta ug mga magtutudlo na si Bernabe, si Simon nga gianggaag Negro ug si Lucio taga Cirene, si Manain nga na matuto uban ni Gobernador Herodes ug si Saulo. Usa ka adlaw ni Ana, samtang nagsimba sila sa Ginoo ug nagpuhasa, mingon kanila ang Espiritu Santo. Igahin kanako si Bernabe ug si Saulo alang sa buhat nga mao'y hinungdan sa pagtawag ko kanila. Busa nagpuasa sila ug nagampo ug gipadungan nila sa ilang mga kamot. Gipadungan nila sa ilang mga kamot si Bernabe ug si Saulo ug unya gipalakaw sila. Sanglit nga sinugo man sila sa Espiritu Santo, si Bernabe ug si Saulo ngadto sa Seleucia ug gikan didto milawig sila ngadto sa pulo sa Sipre. Sa pag-abot nila sa Salamina, giwali nila ang pulong sa Dios sulod sa mga sinagoga. Kuyog kanila si Juan Marcos, silbing katabi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Diyos, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasud. O Diyos, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasud. Kaluyan unta kita sa Diyos, ug bendisyonan niya. Ipananag unta nganhi kanato ang iyang naon. Magbawan unta ang imong dalan dinhi sa yuta.
ang tanang mga nasud. Dahil unta ikaw sa katawhan, O Diyos, ang tanang kalungsuran, magdayeg unta kanimo. Panalangin unta kita sa Diyos, ug ang tanang kautlanan sa yuta. Mahadlok unta kaniya. O Diyos, magdayeg kanimo, ang tanang mga nasud. O Diyos, magdayeg unta kanimo, ang tanang mga nasud. Ang Ginoo manaa kaninyo, ang Santos Evangelio sumala ni San Juan. Unya, si Jesus misultig kusog. Ang nagtuo kanako wala lamang magtuo kanako kung dili kaniya usa nga nagpadala kanako. Biyan ako nga kahayag sa kalibutan aron ang tanan nga nagatuo kanako dili magpabilin sa kagiti. Ang mamati sa akong mensahe ug dili magtuman niini dili ko hukman. Biyan ako dili aron pagsilot sa kalibutan kundi aron pagluwas niini. Adunay mosilot ni adtong magsalikway kanako dili muluwat sa akong mensahe. Ang pulong nga akong gisulti mao unya ang maghukom kaniya sa katapusang adlaw. Matuman may kini kay wala man ako magsulti sa akong kaugalingong kabubuton. Kundili ang amahan na nagpadala kanako, may nagsugo kanako, kung unsay akong isulti. Og nasayod ako nga ang iyang sugo naghatag og kinabuhi dayon. Busa ang akong gisulti mao gipasulti kanako sa amahan. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Adunay mga pagtulunan na nagaingon kumutuo kita ni Kristo, maluwas na kita. Apan sa atong simbahang Katoliko ang pagtulunan, kinahanglan ang pagtuo ubanan gayon sa buhat. Kaya dili mapadayag ang atong pagtuo kang Kristo pag-ila kaniya ng atong Diyos ug atong Hari kung dili pakitaan sa atong kinabuhi. Busa, sumala ni Santiago na gayon, nga ang buhat nga way pagtuo, patay. O ang pagtuo nga walay buhat, patay. Dili ka na to, kanunay kita gidasig adlaw-adlaw ng atong pagkakristohanon, mamahimong buhi gayon kung sa atong binuhatan sa kasilinginan makaplagan. Ang atong pagtuo, mamahimong tiunay kung sa kinabuhi atong ipadayag na tunay. Sa pag-ampok iyon kita, Ginoong Hesus, kaluwi kami. Sa atong simbahan na mapadayon ngayon, sa pagsanyaw sa pagtudya ni Kristo, ug magsakripisyo man sa pag-ampok, batok sa COVID-19, nga untag kahimayaan sa Diyos, mao'y mapukayanap sa tibuok ng kalibutan, mag-ampok kita sa Ginoo.
Sa namunuan sa itong paggoberno sa mga frontliners na unta ang Diyos kanunay mga panalangin kanila ug dugang giya sa pagsabot sa katawhan sa atong kapanahonan labi na ning COVID-19 nga atong ipatinud lambasugan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Sa atong kaugalingong pag-ampo ug niadto nangalupo sa atong pag-ampo uban sa atong kapanayan ngunta sa pangaliya sa mga Birhen Maria ni Jesucristo kanunay kita panalanginan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Sa nangamatay labi na sa nabiktima sa COVID-19 nga sa kaluoy sa Dios ug sa kaluwasan sila makaagit ni tanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Kining tanan natong ipangay pasalamatan pinaagi ni Kristo nga atong Ginoo. O Diyos, at tanggapin mo ang aking kalayaan, aking kalooban, isip at tuwing ulat ng hawak mo ng lupa ay aking alay sa'yo. Sa'yo ang lahat ng iyong ngunit kung nandun sa'yo paghimayan pagkain ang lahat ay sa kalooban maputos ka Panginoon. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga mahal makagahom sa tanan. Awat ang sa Ginoo, ang sakripisyo sa kaisa mo mga kamo. Ahalan sa pagkain, mahimaya sa ngalan. Alam mo sa pagpustanan, sa tibok ng santos na simbahan. O Diyos, nga pinaagi sa pagbinayuan nining sakripisyo, magpaampit ikaw kanamo sa usa ug halangdon nga pagkadiyos. Ipugot na muyo kami nga sama mga nagkaila kami sa iyong kamaturan, sa iyong magbuhat unta kami, subay sa kanibalong hiling maong kamaturan. Kiniya mong di pangayo, pinay ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mga kaninyo. Manaw sa kanimo, Ibayaw iyong mga kasing-kasing. anong ibayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga akong Diyos. Ang iyong makaroon, Santos nga mahal, Diyos nga tunay ug magagahom sa tanan. Ang ayong matang gayud nga magmalipayon kami sa pagkain kanimo sa tanang panahon. Apan na binagayod, niring mahimayawang panahon sa pagkabalaw. Kano sa si Kristo gihalan, nga mong sakripisyo sa Pasko.
kay wala siyang urong sa pagharag sa iyang kaugalingon, tungod ka na mo. Kung diha sa iyong atubangan, nalipod ka na mo sa walay ulong nga pagpanlaban. Si Kristo nga mihalan, nga di nga mamatay, siya ang kordero nga kanunay buhi, bisan ipatay. Ubusa, uban sa mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa iyong himaya, tuyog sa iyang walay ulong nga pag-awit. Santos, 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 Diyos sa kagahuman, umapuno ang langit ng yuta sa kahimayaan mo. Hosana, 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 sa kahitaasan. Pagkatay ko ang nag-aangkin sa ngalan sa Ginoo. Hosana, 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 sa kahitaasan. Santos gayon ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipasalangin mong Espiritu ang pagsantos ning mahayasan, ang mahimog kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upang mipasalamat kanimo, mipikas umihatag nini ngadto sa iyang mga ingunan o dawat kini nga tanalukan na kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaniyo. Sa samang paging tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo panusa, mihatag nini ngadto sa iyang mga inunan o mihingon. Dawat ang kiniyong Panginoon kamo nga tanan ikanini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo ngayong alang kaninyo, ug alang sa tanang mga taong
aron ang mga sala mapasahin mo. Buhatay aron pagano kay Damo. Kini ang misteryo sa pagtubo. Si Kristo gihandog namo, naghalad sa kaugan niyo. Among kalanon nilino, ipanagabitan ako. Hangtod sa iyang pagpangin, sa iyang pagbalik Anong paghandog sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kinimo amahan, dinipan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga amayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo ang nga kami nga mga lawat. Sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi ginong imong simbahan sa tibok kalibutan, mga mahingpit kami sa gugma. O ba ni Francesco nga Papa, kusmi Damiano nga mo, bispong sa tanang magkaparian sa tanang nangalagad sa imong simbahan. Inumdumi sa mga mamaigsuon nga na namatay, labi na sa nabiktima sa COVID-19, malawon nga mabanaw sila ang tanan na namatay sa kaluboy. Dada silang tanan sa pagsunod sa kaysayong lawa. Tuloy kami tanan ni mo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. O ba ni Marinang naulay sa Diyos. Ni San Jose ang banapat sa mga apostoles. Sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton na sa katiligan. O ba ni kanila, amin ka nga daygon o amin ka nga himayaan. Pinaangin ni Kristo, imo anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatag na kanimo magagahon nga amahan. Diha sa kahimusa sa Espiritu Santo, ang tanang dulog himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan na gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa langit, Pagdayon nga ng imong ngalan, moabot ka namo ning nililihan. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta nga imong sa. Ang kalin namo sa matagal niya. Ihatag ka namo karon tawa. Upasayo ang isa sa among masala. Ingon nga nagapasayo kabis sa latanan. Ugli mo kipigyan sa prolay. Hinunuan sa kagay sa lautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami ilubason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa salamat paglayos sa nagkasama. Samtang nagapaabot kami ng malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Kay mong manangharian ang gahom o ang himaya hangtod sa hangturan. Ginoong Hesus Kristo nag-ingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw, ipiling ko kaninyo, ang among kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kaubuton, natagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw ang buhiyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Karon ipakita ang pag-inig sunay. Kalinaw.
kami, kaluy kami. Cordero sa Diyos, na nagawad sa mga sala, sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami. Cordero sa Diyos, na nagawad sa mga sala sa kalibutan. At kami sa kalimitan. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, bigyan ko ang kayan kalawat kanimo. Apan ipapulong mo lamang og mamaayo ako. Ang lawas sa dugo ni Kristo, mag-amping ta nato alang sa kinabuhi dalan. Amen. Marampo kita, Ginoo, patalinghuhin nga mo po ang ulo ng imong katawan, o himuang nga kaming imong gibuhong sa mga misteryo nga langit nun, makalabang gikan sa karaan nga sa bagong kinabuhi tihakan nimo. Kini among gipangayo, pinagay Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakaninyo. Manang sa kanimo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahong nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santos ni Misa, dada ninyo kanunay ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, Alleluia, Alleluia.